Ulat sa mga bay, di ba nagpaabot ka or nangita ka og somebody or someone nga maghatag kanimo og tinuod nga pagigugma. Di ba nangita ka og atensyon, di ba nangita ka og naay tawo nga mohatag og tinuod nga pag-atiman kanimo. Mga igsoon, kung dili ka mohunong, instead focus tanawa ang atong Ginoong Hesus nga nagampo siya sa atong langit ng amahan ug ningon siya, Ginoo, sa dili pa ako mobalik kanimo, akong langit ng amahan, bantayi sila. Hinaot unta nga dili sila magkatibulaag. Hinaot unta nga magkahiusa sila. O kini mao iyang pangandoy kanato mga bay, mga to isang bingay. Ang iyang timos nga paghigugma o pag-atiman alang kanato hilabihan apan wala lang kita nakahibalo nga anaa ra siya. Duol kaniya, sangpit kaniya, balik kaniya.